sa taas. Nawa ang apo na eh. Apo. Apo. Apo dito. Ikaw may apo. What's up mga kawiwi? It's me again, Wiwi, yung batang nga Wiwi, and welcome to Wiwi Vlog. Pero mga kawiwi, magkuan ta, magawa ta og puto nga kamanting. Lang tawa ko saon pagama sa puto kamanting da. Ginambo pa marag master mo gamon. Basta kay mga unta unya kay gutom ko. Puto sa ta. Ako kay mo kamanting guys. Dalit na mo hapon. Cheese ang kilo. Kamanting ang gamit kay puti siya white. Kaya humo pa siya ginirog kay puti. Mga kawiwi kumanatag panit so magkagod na magkagod. Magisngis na ka. Pero kay tagisngisan. Diway iron eh. Singis-ngisong kay suko na tagputo kay hapon na. Kahit kayo siya guys. Ito ba yan? Mga kawiwi magbuga sa ginabas o ginabas. Singis-singis ganina ka ito. Nabaw, bragan mo din yung buga. Naabot na. Slide in. Masakit ko guys. Arensa guys kay once mapakak. Yan, alam na. Sa po daw kita. Ako may sakit ng ulo. Ay, sabi ka ng sakit. Maulay na sa tayo. Ayan tayo mo lang kasakit tayo. Wala sa mga. Hello? Tara, briga. Hindi ka pwedeng kuhan ba? Gitu. Sana, oh. Ako na. Ako sa kuan. Baka ako. Sa Taas. Nawa ang apo na eh. Apo. Apo. Apo dito. Ikaw may apo. Ang apo na mo. Sakit ng apo na. Siya may apo ni nanay. Lainay. Apo ni nanay nga ikaw. Ikaw may apo na Kagagbias ano ba? Masa na yung tanglag? Tapos ang pinuhon og tarong guys kay aron hindi siya nagtibugol iluluto bitaw. Siya tong ano siya hindi ngani na ko ni siya.
Dot yun na tumigo yun. Balik siya na itong kagimang tibugol yung nga ni po. Nanon siya pong kagon dito siya. So guys, itong putuhonon oh. Itong batangan oh. Kuan. Lubi. Lamig siya. No? Ngayon na to siyang i-mix o taro. Nasagol ang lubi guys. Tangan ito kalamay 1/4 lang yun. Sa gulog tarong guys. Sugod na ta guys ug maluto ba ni testingan sa. Natabunan pa may dahon man no, dili na. Aw dili na. Muna na itong gigama gahapon nga puto bitaw. Wala na siya nabutang doon sa bagol kay wala ni bagol na gubaw. Umura ni og mga unta dai. Lamig tinta ni siya maikinilaw ba kay. Murag lang. Ano siya? Ano siya? Ami na magyapon. Murag siya gyapon puto. Nala? Og ay kalimot sa pag-like ha og share this video og subscribe og hit the bell button para updated ka sa mga kabuang sunod na. Bye-bye mo to. Ngaon sa ta. Video. Wala na ako ni kuan. Palong.